ng mga madlungon nga mga bata. Ashley! Hoy! Ashley! Dugay man daw ka matulog. Ikaw, Val. Val! Badlungon man po daw kang dako. Unya, unsaon man ato ni? Murag ka mo mangyod ang akong mga gipangita. Mga kahi man mo ulo. Patulogon, dili mga tulog. Perte man inyong mga sabaa. Hoy, pangatulog na mo. Kung gusto mong dili na mo, ibang sulod og sako. Dadong tamo nito sa amo. Kanang mga mata nga dili mo biyong. Unya kasiga pa. Aw, matuslok man ko na ba? Saman, mga tulog mo o dili? Kasigi dula. Aw, gusto pa man ka mo magdula? Tara, magdula ta. Magdula ta. Pero dito ta sa amwa. Magtinuslo kay tanungata. Mana na ko ha. Ayaw sa mo pangatulog. Kay dugay manggod bitaw mo mga tulog. Kinahanglan. Inig abot na ko diya. Nagmata pa mong duha ha. Ang mga umahang sa iro, di mailan, anang gawas na.